Maayong hapon, New Life Community Church, Umapad Community Gospel Church of Corva, Lighthouse Community Fellowship. Kumusta na kamo? Karong Domingo ha, hinaot nga magapadayon gihapon kita sa pag-survive niining panahon sa coronavirus. Kaya ang pulong sa Dios kanunay maghatag kanato og inspirasyon o kadasig kita kanunay magasimba kaniya, kanunay kita mag-aalagad sa atong isig katawo, isip resulta sa atong pagsimba sa Dios. So sa miaging Domingo atong nakatunan sa Nehemiah kapitulo 5 unong ato sa 13, internal conflicts ang atong title. Yang atong outline, ang first is righteousness violated sa bersikulo 6 city 8 hangtod sa 12. Kanya sa bersikulo 13, ang atong ikaduha sa outline is justice attained. So dunay panagbingkil sud sa organisasyon, so atong mga simbahan usab dunay mga panagbingkil, dunay mga conflict sud sa atong pamilya. Nya kita isip leader ang ginikanan o kadagkuan sa simbahan, kinahanglan ato gayud nga ato bangon ang mga problema. Karong adlaw ang ato usab nga topic niana nagapadayon kita sa Nehemiah kapitulo 5 bersikulo 14 ngadto 19. Ang title sa atong mensahe karon, Inspiring Leader, no? So unsaon pagka leader nga maghatag og inspirasyon kadasig sa atong mga miyembro. So naka-focus na usab kini sa leaders. Unya tulora ang atong outline. So sa bersikulo 14, 15 ug hangtod 17, Nehemiah feared God, nahadlok siya sa Dios. Unya sa bersikulo 16, 17, 18, si Nehemiah cared for people. So first, he feared God, then he cared for people. And then ang ikatulo, he stick to his calling and purpose. So wala gyud siya mulunga unsa man gyud iyang katuyuan nganong gipabalik siya sa Dios sa Jerusalem. So ato kanang diskusyon karon, ini kahuman og basa sa pulong sa Dios ug sa atong pag-ampo. Nehemiah chapter 5 verses 14 through 19. Moreover, from the 20th year of King Artaxerxes, when I was appointed to be their governor in the land of Judah, until his 32nd year, or total of 12 years, neither I nor my brothers ate the food allotted to the governor. But the earlier governors, those preceding me, placed a heavy burden on the people and took 40 shekels of silver from them, in addition to food and wine. Their assistants also lorded it over to the people. But out of reverence for God, I did not act like that. Instead, I devoted myself to the work on the wall. All my men were assembled there for the work, and we did not acquire any land. Furthermore, 150 Jews and officials ate at my table, as well as those who come to us from the surrounding nations. Each day, 1 ox, 6 choice sheep, and some poultry were prepared for me, and every 10 days an abundant supply of wine of all kinds. In spite of this, I never demanded the food allotted to the governor, because the demands were heavy on these people. Verse 19, last verse. Remember me with favor, O my God, for all I have done for these people. Mag-ampo kita. O Diyos namong gamhanan o balaan, you are great and awesome God. We want to say, O Lord, that we worship you and adore you this time, in this crisis, O Lord, of the corona pandemic. We want to see you through working in our lives, O Lord, the way you used Nehemiah. So Lord, this now as call for leadership. The situation, O Lord, you're calling for Nehemiahs in this generation, in these times. And we, O Lord,
kami imong mga anak sa New Life Community Church, Umapad Community Gospel Church, ug Corba Lighthouse Community Fellowship. Among ihalad kanimo among tagsa-tagsa kagalingon. Gamita kami Ginoo isip mga leaders, that we can lead people from the kingdom of darkness into the kingdom of light. Salamat kayo Ginoo nga makapupo na usab kami og mga pagtulun-an karon how to become inspiring leader. We praise you and we thank you in Jesus' name. Amen. So sa atong gibasa gani ha, sa bersikulo 15, 14 o 15, no? So si Nehemiah 12 years siya nga gi-appoint as governor sa Judea. Unya ang mga previous governor sama niya nagpahimulo sa ilang posisyon. Ang mga tao ipangayuan og daghag mga buhis. Unya mapagigipasuportar sa ilang mga pagkaon. Unya kini ba yung mga tawhan na nga ila karon gipangayuag mga buhis, bibiya kini sa ilang mga trabaho kay nahimo nga construction worker. So nabiya ang ilang mga panginabuhian. Siguro ang uban mga farmers wala na mag-atiman sa ilang mga uma kay nahimo naman construction worker. Unya wa pag-isweldo. So unsa pa may ilang mahatag sa gobernador. So naghuna-huna si Nehemiah nga kaluoy naman ni ining mga tawhana. Doon na siya katungod nga suplayan kay gobernador baya siya. Unya ang emperador dito sa Persia naghatag ng authority. Unya may siya mao ni akong kinahanglan, gobernador ko kinahanglan inyo kong patumanan, no? Pero wa niya buhata ang ginabuhat sa mga iyang gipangsundan, ang iyang mga predecessors nga nagpahimo sa ilang gahom. Ngano man kay nabasa nato ganiha ang giingon niya, but out of reverence for the Lord, verse 15, last sentence, I did not act like that. No? Si Nehemiah sa atong outline number 1, he loves the Lord. He feared God. He has reverence for God. Sa iyang pagka-leader, sa iyang pagka-gobernador, ang iyang ginauna ang Diyos. Unsa may buhaton sa Diyos kung siya maoy nagsulot sa akong sapatos. If God were on my shoes, how should He act like a governor? Nindot na nga panag-ingnan mga igsoon. Nakita sa atong posisyon, sa atong pagkaamahan, sa atong pagka-leader, kung ang Dios amahan aning bataa nga masinupakon, unsa makahibuhaton sa Dios. Kung ang Dios inahan pa, unsaon kaniya pag-deal kining anak nga babay nga ritubada magsupak-supak sa inahan. So ang iyang huna-huna nakapunting sa Dios out of reverence for God. He feared God. He loves God. So mo nindot nga quality sa inspiring leader, no? He feared God. Unya dayon kita. Nga si Nehemiah wala gyud siya magpahimos, no? Kay siya he cared for people, no? Bersikulo 15 hangtod sa bersikulo 18. Sa unsang paagi. Okay. Ang uban nga mga governor before niya nagpahimo sa ilang gahom. Dunay abuse of authority, abuse of power. Ang tendency nga og ako leader unya sa kadugayon nga mahimo na siyang leader sa kadugayon sa panahon kadugayan, ang iyang tendency mga igsoon kung walay influensya sa Dios, kung walay kahadlok sa Dios, di na siya leader, mahimo na siyang Lord, no? Maupawan si Jesucristo, malupigan imbis si Jesus Christ ang Lord, siya maunay mo act as Lord. So mo na nga dili na leading but lording over. Mo ni gihimo sa mga assistants o sa mga bata-bata sa previous nga governor that their assistants also lorded it over. Pero sa panahon ni Nehemiah, he cared for people, no? Nakita niya nga ang mga tao nagsangkiig na, naglisod na. Mao nga ang ibuhat ni Nehemiah sa verse 16,
Hiya mismo iyang kaugalingon siya. I devoted myself to the wall. And my men, no, leadership by example, ingon siya, we assembled, all my men were assembled there for the work. Usa ka tawo si Nehemias, ingon siya, I devoted myself to the work of the wall. Then all of my men, ang iyang mga bata-bata, ang iyang mga assistants, ang iyang mga subordinates, nga mga officials, nakita nila si Nehemias nga dibuto sa pagpanday sa wall. Kay ang purpose ni Nehemias, ang iyang una is, I came here from Susa, from the capital of Persia. I returned to Jerusalem, to the province of Judea, to serve and to protect my people. Wa na siya maghuna-ulain pa. The service is to build the wall. I devoted myself to the building of this wall. Unya kay inspiring nga leader man siya. Tungod kay he feared God, he cared for people, nanundog dayon ni ang iyang mga sumusunod, ang iyang core group, because Nehemiah led by example. Sila, all my men were assembled for the work. And, ang nakanindot, we did not acquire any land. Pagkanindot aning mga leader, nga walay motibo nga sila madato, nga sa ilang term in office, nga mas dako pa sila ug kabtangan kaysa pagsugod nila paglingkod sa posisyon. Nindot na mag-reflect ta karon. Kumusta ang atong mga leader? Pero di po nato tan-awon nga sila makasasala. Kita sa atong kaugalingon, doon na ba po tayo tendency? O kita kay nahimo karon nga gobernador, mayor, barangay kapitan, councilor, barangay tanod, basin ang atong pagsaway anak nila, kung kita na sa posisyon maingon anak na po gihapon ta. So ato kining hinuklugan mga igsuon, no? Kaya ang nahitabo man gud ani nganong mingon diri nga wa gyud mi mamalit og real estate. Kaysa diha bungkag pa ang Jerusalem, wala pa'y wall barato ang lote. No? Ubos ang presyo og real estate developer para mo nang kita nga mga opisyalis mamalit tag yuta karon. Kay nga naman og mabukod na gani ng wall around Jerusalem, safe na ang place, bumahal, mutaas ang presyo sa real estate. Mao nga mamalit ta karon daan kay inig kahuman sa wall sa Jerusalem, safe na, ipamaligya na itong mga Amerikano, mga Hapon, mga Italiano ka nang maka-afford, aron madaato ta. Mga igsuon, wala ka na himuan ni Nehemiah. Wala na himuan siya mga opisyalis. Kay si Nehemias o ang iyang mga opisyalis, mga inspiring leaders. Kay sila nahadlok sa Dios o ang ilang kasing-kasing they care for people. Kahibaw si Nehemias nga ang mga tao nag-aginod na sa mga buhis. Nya ang gamit pa gyud sa buhis padung didto sa Persia. Ang previous nako nga mga mensahe nga ang mga Hudiyo do na sila mga tax collector, si Levi, si Mateo, no, si Sakio. Unya sige panguhag kwarta mga shekel gikan sa ilang countrymen sa mga taga-Israel, unya ipadada yun sa Roma. Ang nagpahimos ang Rome, no? It's the Roman Empire. Kini pong karon sige panguhag buhis niya dadun ra gihapon dito ni kanang kuan kining emperador ni Nehemiah, si Artaxerxes. Okay, dili si Artaxerxes, si kuan man dito katong usa ka kang Queen Esther man to. Artaxerxes, yes. Sakto Artaxerxes. Naglibog na ko sa mga emperador. So kini si Nehemias, ang iyang kasing-kasing is pro people. Pro God and pro people. Kay bawo siya nga bugat na kaayo ang buhis nga gisagubang ni ining mga tawhanon. Unya wala baya ni sila makaatiman sa ilang mga umahan, sa ilang mga trabaho, kay gihimo ni silang worker para matukod ang paril palibot sa Jerusalem. Mao nga unsay gigibuhat ni Nehemias, grabe ba itong allotment, no?
ang allocation, no, sa iyang daily meal expenses, no, sa mga pagkaon, ang ilang meal expenses unsa man 150 kabuok nga mga Jews plus officials. Unya doon na pay mga other people from surrounding nations. So siguro sa Libya, sa Jordan, sa Lebanon, Saudi Arabia, Dubai, mga emisary o mga diplomats, mga ambassadors, papilo po itong pakaon ni Nehemias. No? Doon ay mga foreign people around him. Unya ang ilang allocation kada adlaw, no? Usa ka ox, ato siguro usa ka turo. Unya unom ka buok nga pinili gyud kanang tambok nga mga karniro. Unya dunay mga manok, siguro mga pabo o mga itik. And then doon na pay kanang mga bino nga isupply kanila, lain-laing klase sa bino kada adlaw. Pero ang giingon ni Nehemias dire sa verse 18, in spite of all of this need for this daily food alone, no? I never demanded the food that is allotted to the government. Na siya'y privilege. Pero wala niya himuang ako ning katungod bitagain yung kunin yung mga katawan. I have the right. Wala. Kay nga naman, he cared for the people. Naluoy siya nga ang mga tao dabugatan na sa buhis. These are already additional burden sa mga tao nga na burden na sa buhis, no? These are additional demands which are already heavy on these people. Pagkanindot sa mga leader ngayon anak. Na dili ang ilang kaugalingong tingusbawan ug intereses personalis mao ilang gihuna-una sa dihang naglingkod pa sila sa gahom kun dili ang kaayuhan sa katawhan. Maunay klase sa mga inspiring leaders mga igsuon. Kanang wala gyud maghuna-una sa ilang kaugalingon, no? Wala mag-acquire og mga kabtangan, mga properties mintras naa pa sila sa gahom. Dili ingon anak si Nehemias ang atong Ginoong Hesus Kristo, best example of leadership. He came not to be served but to serve and to give his life as a ransom for many. Kita unta nga mga leader, amahan, inahan, atong simbahan, ingon anak kun unta ang atong attitude. Bisan ug wa pa ta leader, nindot na nga mag-practice na kita ni anak nga mga hiyas. Fear God, care for people. Unya ang ikatulo, pun ana to ikatulo, tulo ra ni kabuok. Nehemiah stick to his purpose and calling. Wala gyud siya ma-diverted, wala siya ma-distracted. Unsa may iyang purpose sa iyang kinabuhi, he should come back to build the wall around Jerusalem. Maura yun na i-focus niya. He was called by God to protect and serve the people. God's people, walay protection. Luoy kayo, ginatamay. He must build the wall. So, aron sila safe, protected. Unya, ang mga tao mo ila na nila. Dili na sila bugal-bugalan o tamayon sa ilang mga silingan nga mga nasod. Si Nehemias nakafocus sa iyang purpose o calling. Kumusta man ta sa simbahan? Kumusta man ta sa atong mga pamilya, mga fathers, mothers, and church leaders? What is our calling as parents? What is our calling as church leaders? What is our purpose? Nganong naamanta sa posisyon? Nganong naamanta sa atong leadership authority? Are we using this power and authority for our own praise, power and glory and honor? Or are we using this for God? Kung ikaw na ay gahom, nindot kayo na nga instrumento nga dako kag oportunidad, dako kag kapasidad nga mahimaya ang Dios. Mauna nga si Nehemiah sa verse 19, remember me with favor, O my God, for all I have done for these people. Focus siya sa iyang calling nga ang Dios nagtawag kaniya.
Focus siya sa iyang misyon, sa iyang purpose, sa iyang katuyuan nga mibalik siya tungod lang ana usa ka kanang trabahoon, one project, one goal, one job to build the wall around Jerusalem. Nindot ang mga leader nga nakafocus sa ilang purpose, sa ilang calling gikan sa Dios. An inspiring leader is a leader who feared God. An inspiring leader is a leader who cared for people. An inspiring leader is a leader who is focused on his purpose and calling from God. Mag-ampo kita. O Diyos namong gamhanan ug balaan, salamat sa imong pag-record ni ining account sa kinabuhi ni Nehemiah sa chapter 5 verses 14 through 19. Nakita namo, Lord, kung unsa siya ka-inspiring nga leader. But we believe, Lord, that he is inspired by you. You are the God of the universe, yet you came down to serve the people. You took the nature of a servant who was willing to die on the cross, a criminal's death. That's why all the people of this earth, all tongue will confess, all knee should bow down before you, that you are the King of kings, that you are the Lord of lords, and your name be exalted above every name, that may all the dominion, power, authority, glory, honor, and praise are worthy to be put before your throne of grace. Salamat, Lord, sa paghatag namo og kadasig nga just like what you did when you walked the streets of Jerusalem, when you served the people in Galilee, in Nazareth, everywhere, O Lord, that you walk through. You keep on serving people, showing to them your love for God. Tabangi kami, Ginoong Hesukristo, nga mapariha kami kanimo. Salamat sa imong paggamit ni Nehemiah. You are also assured nga you are also going to use us the way you used Nehemiah. Help us to become inspiring leaders. Leaders who will fear God, leaders who will care for people, and leaders who are focused to our purpose and calling. We praise you and we thank you in Jesus' mighty name. Amen. Mayong hapon, mga igsoon.